Mga minahal namong mga kaigsuunan, niya ang katapusang higayon sa pagpakiguban ni Juno kanato sa kahanginan, sa sugilanon nga naguluhan. Juno, ang superhero. Anak! Juno! David siya! Anak! Malina! Juno! Juno! Ikaw ba kini? Juno! Ikaw ba gayon kini? Ako kini, David siya! Juno! Salamat kinabalik ka na! O Malina, og utang ko sa akong amahang hari ang akong kaluwasan og pagkabalik ko sa normal kong estado. Sa ibog amaga, hari, ang buot mong ipasabot nga miila ka na niya, Juno, nga ibog amahan. Juno! O David siya, kaya dili bahitabong mahimugso og mabot ko nini kalibutana kung wa pa siya nga akong amahan. Diyos ko, salamat. I love you, Juno. I love you, Malina. Pagyan ka ng labing-labing, Prinsipe Juno! Andam na ba mo sa pagsod sa species? Prinsipe Juno? Kay anak siya ni Haring Saturno, Malina. Kinsa ka tumitingog? Si Arto karon, ang robot nga kauban ni Amang Saturno. It's about time, mahal nga, Prinsipe Juno! Naibin siya, Malina. Kinahal nga mo sakay ka mo sa spaceship alang sa inyong kaluwasan o seguridad. Kay paspas ang pagkatap sa mga sumbi karon tungod sa tanang nga nabakunahan nila ni Professor Draco ug ingon mausab sa pagpanakod nila ni Tyron sa hapitan ng dapit sa Santa Barbara. Unsa? Ay, Diyos ko. Pangandam ka mo. Juno? Andam na sila, Arto. Okay, mahal nga, Prinsipe Juno! Unsay nahitabo na ko. Nga nung misaka makupengos taas, oy! Inganos ba ko nang binsya? Mura kita gisuyo pa ingo sa taas. Niya nasakyanan sa kahanginan nga naa sa tungtungod. Niya na kita sa suod. Malina. Oo, nang binsya. Misira ang ultahan. Kanindot sa bugnaw din sa suod nang. Welcome ka na yung Binsya. Malina, ginisa mo sa kinan. Haring Saturno? Ay, nang din siya! Malina! Putaw nga tao. Mitingog. Yes, Siya ba ang robot, Juno? O Malina, naibin siya. Si Arto. Siya ang kaabag ni Amahang Hari Saturno din sa spaceship. No! Naurot o kasunog o naugdaw ang akong dakong bahay o laboratory o ang tanang mga kaimanan ini. Magbayad kag mahal kung kinsa ka man nga mihimo na ini. Dili ko makatugot nga sa usalang kapamilok. Manaw kining tanan. Dili! Yan nga akong cellphone. Si Tyron. Tyron! Agaw ang Professor Draco. Muduol na sa 50% na kontraminado sa zombie virus ang tibok lalawigan sa Santa Barbara. Kung padayon kami, may pagkatapong nini. Padayunan ninyo ang inyong gibuha, Tyron. Ug pamuta ko diha sa akong pagbalik. Kay hakuto na to ang ubang mga zombie arong dadon sa mga dapit diri sa syudad o sa mga nagkalain-laing dapit sa Pilipinas. Aron mahimo na kining zombie country ug kita niya ang muduman ini. Professor Draco. Pero kumusta si Juno? Si Juno? Patay na si Juno. Naapil siya kaugdaw sa akong Pinoy-anan o laboratory. Patay na siya. Kung mo,
wa na ko'y karibal pa ni Malina. Maimo na si Malina. Wa na'y makapugong kanimo, Tyrone. Pero unsa katong giingon ni mo, ginawag daw ang iyong Pinoy-anan o laboratory, Professor. Unsa? Jose, may sama ka, Juno. Imo lang sa perero. Yametake dito sa pinanan ni Professor Draco. Kamo hinungdan na karyot siya mamatay, Bro Tyrone. Mau ka na, Bro Kato. Sito ka. Wa magdusara ang superhero. Aduna siya ikauban. Mau ka na. Pero way mahimo ang maong superhero nga kauban ni Jono. Kung kinsa magkani siya. Kaya may katap na ang atong kaliwatan nga zumbi. Tanda na kita. O mas mutakan pa, Jod. Sige. Kamong tanan mga sumbay. Padayunan ninyo ang inyong gibuhat kapag panakod o pagpakatap sa atong kaliwatan. Apilong talakip ang nagdalang mga mananap o kahayupan. Asa kita pengon, Bro Tyrone. Magsusita sa atong dapit, bro. Ang atong mga pamilya o kaparintihan. Kinalang may samaw sab sila kanato nga mga zombie. Usang-usab sa akong tuyo. Mao si Malina. Tilang nang makuha ko siya o mahimong sama kanatong zombie. Kay wa na si Jono. Patay na siya. Mohang yung unta ko ni mo kamahalan. Ninyo ni Juno. Nga unta, ang ako igsuon nga tuwa sa among dapit. Inyo untang maluwas. Ingon man si Lindel og ingon man ang tanan nga wa pa nila mapiktima. Si Juno na ang akong gitugyanan niya ng tanan, Malina. Kaya niya ang tanan. Kay mahimuon kong eksperimento sud sa laboratory ng spaceship aron masumpo ang pagkatap o pagpanakod din kagaw sa zombie. Ako lang mahibaw muhimo dining tanan, Malina. Juno, mauban ko ni mo. Dini ka lang, Malina. Dili dato ibutang sa peligro ang imong kaugalingon. Dinhi ka lang, Malina. Anhilang ta magpaabot ni Juno. Siya day mahibaw sa tanan. Buhaton ko ang tanan, Malina, alang sa kaluwasan sa maigsoon. Og sa tanan, nga wa pa nila mahimong biktima. Ang akong cellphone. Si Lindel. Akong i-loudspeaker. Diyos ko, si Lindel. Hello? Lindel? Lindel? Malina! Juno! Tabangi ko! Maluoy mo! May mga zombie nga nagkukuha ako! Maluoy mo! Nambit siya! Tuwa na si Juno! Oo, Malina. Iampo natong iyang kalampusan sa pagluwas ni Lindel ug sa mga taga-ato ug sa tanang nagkinahanglan sa iyang panamang. Oo, nambit siya. Pero, nakamatikod ka nang? May kausapan ko nakita og himatik na ni Juno. Ha? Unsa ka na, ha? Mas abtik og mas kusog na siya karong mulupad. Mauusap ka na'y akog na matiktan. O kaningininda na mas misalit pa kong karoon sa kuna. Oh, Wa naisip sa kinsa nga makayuryano pa kami. Ni bisag kisang pinuha ng inyong kalimutan. Uman ko mas ipalambo ang iyang nahuptang kahon. Lia, nasinati ko lang sa mga pagsanting sa kong uho. Ug nakita ko sa kong lahona, nga daghang kay mga tao nagkinalan sa akong panabang. May mga sumbi nga nanggukod sa mga tao sa silingang barangay sa kanina mong gipuyan. Dalion ko sila. Up! Dara, nagdinagray ang mga tao, nagsundan niya ng mga sumbi. Pero ikaw lang.
Kadaghan nila. Waligi sa makasalbay si Professor Draco. Nagmismo ni Tyrone. Dili sila maingon ini. Kung dili patungod nila. Babagan ko sila. Pinaagi sa kayo sa kumang mata. Niya! Nangasunog sila. Ila ko nakita nga naglupad. Nalipay kayo sila. Salamat, Juno! Salamat, Punungan na ka ng inyong pagpamiktima, mga sumbi. Kinala masumpo ko kamo mga sakot ni Professor Dako. Bawanan ko kamo nini ako kurente. Kilingangay ninyo! Nagasunog sila sa kurente nga kung gipawan nila. Dili ko tatuyo nga mo kinain yung dangatan. Apano ko na mo? Kay mahimo na kamo mga sumbi. Sige, panudlan ninyo ang tanang kabalayan. Panggubaan ninyo ang ilang mga pultahan o pamaaka ninyo ang tanang tao nga inyong makita. Di ana kita sa ilang bahay ni Malina. Sige, guba ang ilang bahay o gwa na ito. Dalihan ninyo! Guba! Oy! Wa na itaw din eh. Wa si Malina. Kung mau ka na. Naisama usab ka na itong sumbi si Malina. May nanawag. Bro, si Bro Gardo. Nga tuwa silang bahay. Hello, Bro Gardo. Hello, Bro Tyron. Dili mayong balita. Wah, unsay di maayong balita. Usa kini ita po ako. Usa kini ita po. Unsa kini, ha? Uy, si Juno ang periro. Unsa? Buhi siya! No, patay na si Juno. Patay na siya, Bu Gardo. Tinuod akong isulti mo, bro. Buhay si Juno. Huwag ka na sa mga kaubanan na masumpi ngayon yung pawanan sa kurinti. Huwag di namatay. Unsa? Dili. Di ko magkatuo nga buhi siya, bro. Dili. Tinuod nila ko isulti mo, bro. Buhay si Juno. Huwag ka na sa mga kaubanan. Masumpi ngayon yung pawanan sa kurinti. Huwag di namatay. Sulti kong asa nga barangay. Kaniya ka na ko ang rubumot nga makabuntog kaniya. Siguroon kong mapatay ko na siya ni Kigayuna. Kanawa, nakita ninyo din sa monitoring screen ng Binsya, Malina, kung yun sa pagsanta ni Jono ang mga zombie nga miyasi sa apit na tanang kabaranggayan sa inyong dapit. Ginoo ko. Kana, Juno. Ukway, bisan usa ka zombie nga makahikap sa atong sobirero. Kaya na sa ibabaw og naglupad nga mipauwan og mga kuryente nila. Alto! Ang gitawag ko sa kamahalan. Yes, kamahalan sa torno. Sudla ko diri sa pikas kwarto ni laboratory. May isuko ko ganimo. Right away, kamahalan. Nang Binsya, Malina, gitawag ko sa mahal ngari. Dini lang mo kay mamonitor ninyo ang tanang gibuhat ni Jono. Sige, salamat. Dinhi lang may robot. Robot. Arto is my name ng Binsya. Arto. Oo, di ay Arto. Arto. Sige, excuse me po. Pasok. Unsa akong ikalagat kanimo kamalang sa tuno. Tanawag kining formula nga akong gistudyuhan, Arto.
formula. Si bisan kinsa nga sumbi nga maturukan ini, mabalik sa normal niyang pagkasiya. Oh my, tinuda kamalan. Mao de kini ang imong gikabisihan din sa laboratory. O Arto, kay naluoy ko nagtanaw sa mga tao din ng kalibutan nga nahimo ng usa ka bahin sa kinabuhi ni Juno nga akong anak. Maong isip pasalamat ug bugti silang nahimong kaayo para sa akong anak. Tabangan ko sila nga mabalik sa normal ang dagan silang kinabuhi. Og, onsa may buhaton nimo kamalan? Musuon ka ni atong Profesor Demonyo? Aw, ni Profesor Draco de nga manginjeksyon, manurok sa mga tao nga nahimong zombie aron mabalik sila sa normal nilang estado. O Arto, pero dili sa pagi nga tagsa-tagsaon o palinyahon pa sila. Magamit na nato nini ang atong mga drones na niya sa spaceship. Sila may atong gamiton sa paghimo sa atong gustong baitabo. Pero unsaon kamalan? Ikaw mo'y mo kontrol kanila gamit ang atong radar system. Tabangan ta ang tawhan sa kalibutan, Arto. Napli na ang pultahan ng akong laboratory din sa university. Intact pa ang mga kaimanang din. May magamit pa ko aron ipadayon ang akong tinguha nga mahimong zombie country ang tibuok kapupudan sa Pilipinas. Magmalampuson paghihapon ko sa akong tinguha nga kontrolon ang kalibutan. Doon na paghihapon. Good. Very good. Magamit pa ang tanang mga kaimanan. Anihan ako tiwasa ang tanang eksperimento aron mailhan ko kung kinsa kining binuhat nga sama og abilidad ni Juno nga gipanghambog nilang superhero. Ug siya ang buot kong makupsan sa iyang gahom nining akong kupsing machine din his laboratory nining akong gipanag-iya nga eskwelahan og university. Apan sa dili pa, ang akong chopper din akong susihon kung magamit ko pa ba kini sa akong tinguha nga pagpakatap pa sa kagaw sa zombie sa tanadapit sa Pilipinas. Apan, dili na sa pagpanurok gamit ang sirens, kundi pinagi na sa pag-spray diya sa kahanginan sa kagaw sa tanang dapit nga daghan ng tao. Mao kini ang sunod kong buhaton. Hain ang gingon ni mga buhi pa si Juno, Bro Cardo. Nakita mo ba siya? Hain siya. Wala ko hilapti, Bro Teron. Pero nagsanay nakasaksi na buhi kasi yun, oh. Ayaw kong patuwa og istorya. To see is to believe. Oo. Bisan wala ko makita o masaksi ang gibuhat ni Juno. Pero doon ako ipagkita ni mo. O unsa ka na. Sama lawan sa magkabanang tanggung kanina ito. Talaga, sobrang mga daw na. Kuhay o din na rin tao nga makahimo nini. Kawas lang kay Juno. Nagidas kaganan nga superhero. Dili! Hain ka, Juno! Hain ka! Si Tyrone ka na, Malina. O, nang Binsya, si Tyrone Ugardo ka na. Nga nahimo na usab daay nga zombie. Kung mao, lakip sila. Naunay sa ilang gihimong kadaot sa mga tao. Sa man ang pagpanghimaraot ng Binsya. Pero mao ka na'y angay nila. Wa sila kalainan sa ilang amo nga si Professor Draco. Nga matod pa ni Haring Saturno. Usa ka demonyo. Pero, nakakita ka ba ang murag puthaw nga kamot nga gidani anang Tyrone? Dili ba?
Mauna ang gisulti ni Juno sa iyang pag-asoy kanato nga nakaingon nga siya nakuha nila ni Tyrone og ni adtong profesor tungkol kay mao kini nakapaluya og nakapawa sa iyang kusog og gahom. Ha? Ambot, uwa ko masayod nang. Pero kung mauman gani na, kinahanglang masayod si Juno nga nagpangita niya si Tyrone. Og dili na kayo layo ang ilang himutangan. Diyos ko, tigalig magkita sila ug mahitabo pag-usap ang ginagata ni Juno. Uwa din si Arto nang tuwa siya sa pikas lawak sa laboratory og kauban si Haring Saturno. Unsay atong buhaton, ha? Kinahanglang masayran kini ni Juno. Kon basihan nato ang computerized level of healing. Kung sa kayuhan ni bisan kinsa nga zombie nga maturukan niya na kamalan, nga makita nato diya sa imong X-ray monitor. Positibo ko nga maayo gyud siya og mabalik siya sa normal niyang estado. Kaya na makita diya nga na-restore ang DNA nga gibutangan nimo og virus sa zombie. Human kini nimo butangi og usa ka to niya nang imong gi-eksperimentohang tambal. Kinahanglan nga ato dahil kini matistigan sa aktual Arto. Og unsay imong buhaton kamalan? Mugawas ko. Kinahanglang matistigan nato kini sa usa ka zombie mismo. Correct yun, kamalan. Kaya niya na lamang pagiya atong mapamatudan kung unsa gyud ka epektibo ka ng imong gibugna. Arto, misinyas na si Bilsya o Malina diya sa pikas lawak ng laboratory. Murag ako ilang tuyo, kamalan. Basi sa ilang pagtudlo nako. Ang tuwa sa sila, Arto. Tingaling importante kayo ang tuyo kanimo. Right away, kamalan. Tuod, tuod kayo walayo si Jono nila ni Tyrone o Cardo. Pila lang ka barangay ang nag-uwang nila. Nahadlo ko Arto sa daan anak Tyrone. Nasapot na mo ni Malina nga mao pa ng butanga ang gigamit niya ng Tyrone ni adtong iya silang nakuha nila ni Professor Rako. Bitaw, Arto. Pero, diba mi pasalig man kaninyo si Kamalang Saturno? Ngawa mo'y kabalakan pa ni Jono. Upgraded na ang gahom ni Jono. Wa balik ka mo muto sa gingon sa mahal ngari. Ngawa na si bisan kinsa nga tao ng kalibutana nga makasayon-sayon ni Jono. Ha? Kuan, Arto. Dili lang na mo tuyuon ni ng Binsya. Bitaw, Arto. Sige lang, no worries. Masinaboton si Kamalang Saturno. Ako siyang sultihan ini. Ay, makontak ba dayon ni mo si Juno? Karon dayon, Arto. Aron ba makabantay, ha? Arto? Makontak ba dayon ni mo si Juno? Karon dayon, Arto, ha? Kakadiot lang. Kinanglang ikasulti na mo ang kamalan. Sa gikaingon ko na, Binsya, Malina, wa na mo'y kabalakan pa ni Juno. Kay lahi na siya kesa una. Mas dumahanan na siya karon kisa kanito. Pasaylo ami Haring Saturno, ha? Pero dili lang yung tao na mo tuyuon. Mao ka na, kamahalan. Okay, nakasabot ko. Ako na may bawo nga upay-bawo ni Juno lang. Salamat, kamahalan. Salamat, Haring Saturno. Dagan akong naluwas ng mga tao sa mga kabaranggayan. Susiyon ako mga kasilingan ng barangay. Kailan masumpo pa na ako kung doon na pa may mga sumbi o buot mo biktima sa mga tao din sa Santa Barbara. Dito sa lungsod, matod ni Arto, daghan na sa mga tao dito nga natakdan. Karoon ako may namdom. Si Lindel dituod. Nalimot ko niya tungod sa mga nahisugatan ko mga sumbi.
Nagkinala siya sa kupanabang. Kinala makita ko siya. Gamito na akong kumunahuna. Anhin na ako masuwayi ang giingon ni Amahang Saturno nga mas gipalambo niya ang akong gahom. Aniya, hain ka mahimutang karon, Lindel. Hain ka. Oh, tuwa siya sa kagaangan doon sa baybayon. Nagdago siya o naghilak. At doon ko siya. Pabuta ko, Lindel. Oh. Ginoo ko, maluoy ka. Ayaw ito ako pasagdil. Hain ka naman, Juno. Matod ninyo ni Malina nga inyo kong luwasod. Agay. Kalit magbihap ka sa kakubukod. Sa paglog na tingalin ina ko at ako sa kazumbi nga nagkagunit na ako. Hala. Ay, samat bilay ko. Gamay na hinuon. Murag nakaurasan niya. No. Nausap ako. Naglain man ang akong ginawa na. Murag ako sakit. Murag pwede kong langgam ito pa. Oh, Juno! Oh. Juno, salamat! Salamat! Luwas ka na, Lindel. Ay na paghilak. Lindel? Oh. Lindel! Ayaw ka ba? Nalagpot sa Lindel! Lindel! Ay, nakuya pa siya. Ang akong bukton nga iyong gipaak. Oh, huwag kini agi sa pinakan. Huwag kini madutli. O si buti pa sabot din eh. Nga ako. Usan ako kakublan. Di na ako madutlan. Karong mga higayon nga napalik na si Juno sa iyang kahimtang. Kung masuko siya, mo-produce og kuryente ang iyang lawas. O mao kinahinungdan nga nalagpot si Lindel gumikan sa pagpag-usog ni Juno sa iyang pagpaak. Maubaha rin sa torno? Mao ka na, Malina. Inuo ko. Salamat kay wa di ay maunsa si Juno. Ang buot ni mong ipasabot haring sa torno? Nga kubla na si Juno? Dili na siya madutlan? Hinungdan nga way lama o agi sa pinaakan ng iyang bukton nga gipaak ni Lindel nga nahimo na dahil nga zombie? Oo, Malina. Manang gingon ni kamalang sa turno kaninyo. Ngawa mo ikabalak-an ni Prinsipe Jono nga inyong pinangga nga superhero. Huwag kami magtuo, Arto. Nakubla na ba di ay si Juno? Mao ka na, Arto. Kamalan, gidaan ni Prinsipe Jono si Lindel sa iyang paglupad. Asa ka na ni Adada? Pinagi sa nood, nagkik-communicate ko niya. Ug anhin niya dadadin sa spaceship ka ng Lindel. Pero kamahalan, dili ka kamo o kita mamiligro nga matakdan sa kagaw nga anaa karon sa iyang lawas, ha? Bitaw kamahalan. Tingaling mahimo nga zombie ang si bisan kinsa nga iyang mapaakan. Wa kay angay kabalakan. Si Lindel, ang iyang lawas may una na kong maeksperimentuhan sa tambal nga akong kibuhat. Nga magkapabalik ka niya sa iyang normal nga kaibtan. Ay, Diyos ko. Kamakaluluoy ni Lindel. Kamalan, ni alarma na. Iyan na si Prinsipe Jono. Muraman og wa na magkinawa si Lindel, Juno. Bitaw, Juno.
Buhi siya na Binsya. Malina. Napaimutang na siya sa mahal nga sa recovery room. Ani na to mapamatud kunon sa kaepektibo ang tambal ngayang gigama. Diyos ko, maluoy ka ni Lindel. Dili niya kinitinuyuan nga maingon siya ni ini. Manggiloyon ang Ginoo, Lindel. O kapuputon niya nga moabot sila si Haring Saturno ug Juno dinhi sa atong kalibutan aron maoy muluwas sa mga nagkinahanglan sa ilang panabang. Nasuhid na nato ang tanang dapit. Nining barangay ning atong dapit karto. Pero wagi Juno nga nagpakita. Gimo ba ko ni mong buang, bro? Batikirang ang gipal mo tikat. Ang samlay kat ng mga ebidensya nga mga binuhati ng Juno. Kaya mo nakita. Sa gikaingam ko na nimo. To see is to believe. Di ko mo to nga buhay si Juno kung di ko siya makita. Bro, kung buhay palagkat itong mga zombie nga atong mga kaliwat nga nasunog. Sila mga magmataon di mo. Hello, ma. Kung ipaabot ko ni Professor Draco kining tanan mo gisulti. Dili kininiatuan. Magkabihin mo, bro. Kung mo to siya kisabikli. Basta ko kumensido na buhay ko si Juno. Niya, nabalik na siya arong palayunon ng iya pag-isumpo na to. Ayaw ko pa doon kaniyana. Mubalik kita sa tudapit. Pagitaon ta si Malina. O ingon man ang inahan ni Juno. Pagitaon ta kunahin siya karon may mutang. Kay kinahanglang may sama usab siya kanato nga mga sumbi aron maulipo na to sila uban sa kamanbuan ni Professor Draco nga atong Diyos. EMP, electromagnetic pulse. Mao kini ang pinakagamhanan ni frequency o signal nga mahimong makapahunong sa bisan unsang klase nga sakyanan nga may makina. Sa mamaman o sa kanginan o sa bisan unsa nga mga kaymanan o aparatos nga gigamitan dili lang sa kuryente. Apan may mechanical energy. Shit! Dili kinidali nga himo. Apan mas labing maayo kung makahimo ako niini. Kay mahimong mapahunong niini ang pagtuyok sa kalibutan. Ug suma diri sa data nga akong gitamdan sa libro ni Nikola Tesla. Nga kung gamiton kini upan daron, mahimong ang eroplano nga naglupad, matagak ug makras. Kay muhunong man ang pag-andar sa makina niini. Bisa na ang tanang sakyanan nga nagdagan, muhunong usab. Nga mo resulta sa nagkadaiyang disgrasya. Ug mahimong mungit-ngit ang tibuok kalibutan. Nga mahimong mo resulta raw usab sa pagpanggawas sa mga nagkadaiyang mananap nga gikan sa ilawom sa yuta. Ug sukad masukad, wa pamakita sa mga tao. Dili pa uwahi ang tanan. Kaya ko kining himuon. Pero dili lang madali. Kay gawas ka na kinahanglan kong mga tao nga mo trabaho ni. Nagkinahanglan usab kinig dakong kantidad na igasto na ini. Oh, bullshit! Ang akong cellphone. Si Tyron kining bitawag. Ang samukang zombie.
Hello, Tyron. Agaw, Professor Dago. May dili maayaw balita kung isulti ni mo. Naibaw ka ba, Tyron, nga dili pa ko buot maminaw o bisan unsang balita? Labi na yan ang imong giingon nga dili mayong balita. Ikasubo ko agaw nga na-disturbo ko agaw. Sobra pa sa disturbo ang imong pagtawag. May mubag ako na kinisulti ni mo agaw, Professor Dago. Sulti na yun kung sa ka na, animal. Uto ka ba kung mayon ko ni mo? Nga nakumbuhi si Jono. O ganiya na siya karon. Aron masumpo sa atong pagpakatap sa kagaw sa sumbi. Unsa? Buhi si Jono. O nagsuko na siya sa pagpansumpo ka namo ng mga sumbi. Aron di na kinimudagan o pakatapa. Ayaw ko patuho atay ron. Kaya nasayod ko kung unsang nahitabo sa lawas ni Juno. Naapil siya sa pagkadugmok sa akong laboratory o pinuyanan nga mibuto o naog daw. Pero aga. Gusto na! Ayaw nagsamuka pa nga akong utok kay daghan kong importanteng una-una. Patay na si Juno! Patay na! Ang giila sa mga animal nga superhero! Pagkatili mo, Brotero. Kundi kita betul agak Profesor aku. Ngapuhi si Jono. Okay, di man mo to ang agawin to, Cardo. Di sa kumutaon ini. Bro. Oy, mando sa agawin, Profesor Dago. Napadayon mo na itong atong kibuhat. Huwag nausap ang iyang nauna. Di na kinahanglang magkakot pag mga sumbi arundad o sa mga nagkanilaing dapit sa nasod. Gamit na siya og chopper nga mo spray lang sa kanginan sa kakaw sa sumbi. Aron mahanggap sa mga tao. Oy, makapahimo kanilang sumbi kung musuda kini sa ilang sistema. Kumusta si Lindel Amal kong hari? Kusa ka oras gikan karon. Mahibaw-an na nato ang resulta sa akong gibong eksperimento, Juno, anak. Maayo unta kung maayo na si Lindel Amahan kong hari. Aron matabangan nato ang katawhan nga nahimo na nilang biktima. More than 200% kung sigurado nga positibo ang mamahimong resulta sa akong pag-eksperimento, Juno. Misali ko nimo Amahan sa torno. Salamat ka nimo, Juno. Salamat ka nimo, anak ko. Amahan kong hari. Humani ining atong gibuhaton. Nga pagluwas sa mga tao batok ining kagaw sa sumbi na mikatap na. Mubalik na ko sa itong planeta. Ug sa muuban ka o sa dili. Dili ko ikapuso. Amahan kong hari. Kaya nakita na ko nga bisang tuod. Dili kini ang matuod mong pinuanan o gigikanan. Nakita ko ang pagmahal sa mga tao kanimo. Ang ilang paghatag o bili kanimo. Ug ako kang gipasigarbo, anak. Ayaw lang kalayan kamalan. Pero wa na ko tuyo nga nakabati ko sa inyong panagsulti ni Prinsipe Jono. Na-touch kay ko. Bisan tod kun wa ko'y human heart. Pero sa imong pagama na ko nga usa ka robot. Nga adunay sensitive program sa magyud sa kasing-kasing nga naa sa mga kalibutanon o kaninyong nga taga Jupiterium. Nauna-una na ko nga sa sodya gidugayon sa pag-star nato ning kalibutan. Kung na palang unta tay matuod nga pagbinatiay, pagminahalay sa matag usa ning ilang manindot nga kalibutan. Wa untay mga gubat o kagubot sa bisan asang dapit ning kalibutan. Pagkanindot kung magpuyo ang tanan diin, maghari ang gugma. Gusto ka, ato. Ug mao ka na labing importante nga nadiskubrihan ko din ning ilang kalibutan. Ang buong nga gugma nga ako na usap nga nagatunan. Kamalan! Hinungdan nga gihatagan ako o kagawasan si Juno nga akong anak. Sa pagpili, inikabot sa hustong panahon. Kung muuban ba siya kanato sa Jupiterium o magpabilin din sa mandot nga kaliputan sa mga tao.
Seryoso ka, Malina? O masulobon? Nga no? Ha? Kuan. Bisag dili ka pa musulti. Pero nabasa na akong imong mata kung unsa imong gibati. Juno. Malina, Nauna-huna ko lang. Nga kung mahuman na kining problema ha. Kung mabalik na sa normal ang tanan. Ug mawa na ang kahadlok sa mga tao. ipadayon. Kung unsay buot mo isulti. Ayaw na lang. Ayaw na lang. Kaysa gikaingon ko na. Gihatagan ko na ikaw sa kagawasan. Dili ko mapugong nimo kung mabalik ka man yun sa inyong planeta. Inikabot sa panahon. Malina. Ako na kinigipangandaman, Juno. Busa ayaw ka malaka. Ayaw ko ka malaki kung doon sa manon niya mamahimo mong desisyon. Human ni ining tanan. Balagsama ka mo si Malina, Nabinsya. Kung sa magkaroy naas, huna-huna mo, Juno. Ayaw ko kamalaki. Kay dugay ko na kiningkipangandaman. Gagawat ko ng daan kung unsa man ang mamahimo mong desisyon sa umaabot. Pasaylo ako, Nabinsya. Nga sa pagkakaroon, puno pa nga akong huna-huna. Pero wala ko kalimtig akong gipasalig nimo. O di Malina. Kabi sa pagkinaunsa. Dili tagin mo talikdan. Juno. Mangayaw na sad kog sorry kamalan. Wano sab na ko kini tuyo ang mabati ang pagpakigsulti ni Prinsipe Jono kanila ni nang Bensya og Malina. Kung aduna palay luha kining akong sistema. Tingali, nagbanaw na sa akong luha kining imong spaceship o kuyaw nga malunod. Arto. Bitaw kamalan, pero sa samang higayon, kibati kog kaluoy nimo. Kay sobra sa 20 katuig ang imong pagantos, aron lang makitang imong anak. Apan kong ingon ni ana nga muuyon ka lang, kadi siya mahiuban nimo balik sa atong planeta. Bisan nailan mo na siya. It really hurts. Arto, mitingog na ang alarma sa mga aparatos sa recovery room. Napupos na ang oras sa imong pag-obserbar ni Lindel Kamalan. Dali, Arto. Musul kita sa recovery room. Right and left away, Kamalan. Gusto kong musaksi ka mo sa resulta ni akong eksperimento kang Lindel. Kung mamaayo ba siya o di. Kung mahibalik pa siya sa normal niyang estado o di. Haring sa turno. Kamahalan. Juno, gikulbaan ko. Wa ko kolbay, Malina. Kay wa kay kasing-kasing nga mupitik, Arto. Pero doon na kay sensitivity program na mahimong mupati sa sitwasyon. I can feel it, Kamalan. Diyos ko. Mabalik lang unta sa normal si Lindel. Mabalik lang unta siya, Ginoo. Nang Bensya. Malina. Karon, ablihan ko na kining bildo na nagtabon kag Lindel. Aron atong may bawaan ang resulta sa akong pag-eksperimento. Juno. Malina, relax lang. Pislitol ko na ang release button. Naukap na ang bildo nga nagtabon kang Lindel Kamalan. Diyos ko. Misikagi ang mga mata. Hari sa torno. Unsay na itabo ni Lindel. Naunsa siya. Unsa kinig napita. Nga ko na himutangan. Unsa ni? Lindel, naulian ka na? Nakaila ka ba na ako? Ako si Malina, Lindel. Lindel, kumusta? Ha? Ayaw! Ayaw mapagdawala ko! Ayaw!
Amahan kong hari. Oh my bathala! Ginoo ko. Diyos ko, Lindel. Uha na kaway angay kabalak niya. Kaya nagbalapuson kita sa pag-ayo kaniya. Unsa? Pero nga naingon man sini ana mahal nga hari sa torno. Amahan kong hari. Dili katingad-an nga naingon siya na. Tungod ka na sa trauma ngayang niaguman. Sa kahadlok sa mga sumpi. Hatagan ta siya higayon nga makapahuway. Basta ang labing manungdanon, nabalik na siya sa normal nga estado sa iyang pagkatao. Dili na siya usa ka sumpi. You did it again, Kamalan. Naurot gid akong believe nimo. All my, basta ang tanan. All were consumed. Ikaw cute, Arto. Amahan kong hari. Dagang salamat. Wa kay angay pasalamatan ako, Juno. Kay gibuhatan nato kuno sa gusto. Pahuway lang ang kinahanglan ni Lindel aron maka-fully recover na siya siyang trauma. Unsay sunod nimong lakang, Kamalan? Sugdan na nato ang mass production ni ining maong tambal, Arto. Aron makatabang kita sa tanan nga nahimong biktima nila ni Professor Draco. Gusto kong mutabag haring sa torno. Kanakon mahimo, ha? Ingon man usab ako kamahalan. Pagkamulahan sa iyong makasing-kasing. Butang ka na nga ako yun kawitan ni ining inyong kalibutan. Amahan kong hari. Willings lang mo tabang, Juno. Ug angayan lang hatagan sila gigayon. Tuduan ko kamo sa proseso. O kung makatuna kamo, kamo na mo'y maghimo sa tanan. Samtang kami si Juno, mulibot sa mga dapit ganahimo nilang biktima. Kaya nakita na nato ang sulbad iyong tanan. Na dili sila ang ayang pamatyon. Kung dili hatagan o gigayon. Kaya dili kini nila tinuyuan na maingon ini. Luwason ta sila sa ilang pagkaulipon sa gawom sa kagaw sa mga sumbi. Gibati ko kaos ako nahimo, amahan kong hari. Dagay ko napatay nga mga sumbi. Way si bisan kinsa nga mubasol ka ni mo, Juno. Kay karon pala nato mahimuay og sudbad kining maong krisis. Ug usa pa, ang imong gihimo gikinahanglan lang sa panahon. Mong ayaw o basula ang imong kaugalingon. Hinuon, magtinabangay kita aron mabalik nato sa normal ang sitwasyon. Matuman, amahan kong hari. Matuman ang tanan. Ani, ana. Nakagama na ko o kagaw sa zombie. Nga mahimo na akong maspray sa tanang dapit sa nasod gamit ang chopper. Arong taga na matagdan og mahimong zombie. Tawgon ko ang piloto aron masit up niya ang tanan sa chopper. Sige. Dalihan na ninyo ang inyong trabaho sa tulo ka mga chopper. Makaayo sa katawhan kining spray niya itong ipakatap sa kahanginan. Dako kining ikatabang aron maprotektahan ang tanan sa kagaw sa zombie. Nga mikatap karon sa mga nagkadaiyang dapit sa probinsya o nga mahimong mikatap pa sa nagkalain-laing dapit sa nasod. Okay, double time, double time! Miandar ug andam na ang mga chopper sa ilang biyahe ug gimbuhaton nga pagpakatap sa kagaw sa zombie sa tibuok nasod. Ikaw mao ang masahin sa tibok Luzon. Yes, sir. Ikaw sa tibok Visayas. Okay, sir. Ug ikaw sa kinatibok ang Mindanao. Approve, sir. Kung mahurot na ang inyong konsumo,
Mahimo ka mong bubalik din anytime. Ugwa na kamoy kabalakan nga may musanta sa inyong pagabuhaton. Kay may permiso kita sa kagamhanan. Sa atong pagtabang nga mahunong ang pagkatap sa kagaw sa zombie. Nga mihinay-hinay nagkatap sa atong nasod. Andam ka na ba, Juno, anak? Andam na ako, amahan ko, hari. Sa akong destinasyon. Ikaw, Arto, andam ka na ba sa paglupad o pagkontrolar sa mga drone kung kikinahanglan? Na nagdaas atong gigama nga tambal patok sa kagaw. Dugay na kong andam, kamalan. Mayo, magtinabagay kita sa usa ka dapit. Sakay na sa mini spaceship, Arto. Right away, kamalan. Gamit ang mga kaimanan nga naa ka na to. Nining gagols ka itong gisulub. Makita na to ang kagaw tungod sa micro-exhibition system na ini. Dali na to madetect kung sa may virus o kagaw na naaso sa kadapit kami katap. Labi na sa kanginan. Madetect usab na to ang tao nga naanan ining kagawa. Ug diha maggamit tayo na to ang mga drones nga atong gigamit sa pag-spray sa usa ka kontaminadong dapit. Klaro ba, Arto? Yes, kamalan. Okay. May ulan na itong destinasyon ang Tibok Santa Barbara. Mulo pa na kita, Juno. Oo, amahan ko, hari. Ako na sa Barto. Pag ayaw-ayaw, Prinsipe Jono. Oops. Tuwa na silang dua. It's my turn. Sa pagpalupad nining mini spaceship around magmonitor sa ilang gimbuhaton. Here we go! Nakita mo ba ang akong nakita ng bensya? Oo, Malina. Daw nahisama sa salida sa TV silang tanawon. Mura silang mga Dragon Balls o sa salida nga Justice League. Iampo na to. Nga mulampo sila sa pagpahiuli sa tanang dapit nga kontaminado na sa virus sa zombie. Mutabang kog ampo, Malina, ng binsya. Oh, Lindel. Hag atong pag-ampo sa kahitasan. Mao ang labing epektibo nga hinagiban batok sa nagkadaiyang virus ning kalibutan. Kay way imposible sa gahom sa Diyos nga mao'y tag-iya ug naggama sa tibuok universo. Diyos ko, kontaminado lagi sa kagaw sa sumpi ang halos sobra sa katunga sa mga dapit sa Santa Barbara. Makita kinina ko gamit ang micro-X goggles nga akong gisulob. Arto, nakabati ka ba na ako? Nakabati ko ni mo, Prinsipe Jono. Paminaw, kaya isulti ko ni mo ang mga dapit nga kontaminado na. Aron mo yung mapokus sa pag-spray gamit ang drone. Aron mapatay ang kagaw nga mikatap. Nagpabot ko sa imong pagsulti nining tanan, mahal nga Prinsipe Jono. Ko'y kalahinan ini nga nagduwa ko computer games. Kay computer generated kining drone nga akong gikontrol aron mag-spray sa mga dapit nga kontaminado sa virus. Arto, nakabati ka ba kanako? Ang kamahalan sa toro. Yes, of course, kamahalan. Nabati ko ikaw. Tanawag gamit ang imong graphic map diya sa mini spaceship. Ang mga dapit nga akong hisgutan nga kontaminado diri bahin sa lungsod sa Santa Barbara. Okay. Nagpamati o nagpaabot ko sa imong mensahe, kamahalan. Okay. Pamati. Mao kining mga lapita ang imong sprayan.
nakita na ko diri sa graphic monitoring screen. Ang location karon sa mga choppers nga kung gipalupad aron magkatap sa virus. Nganong karon lang ko magkauna-una ni ini. Mas dali kining mao mga pamaagi. Ug wa pay kalibutan ng mga tao kung unsay nahitabo nila. Oh, may nanawag. Kinsa naman sabka kining nagsamok. Tingalig ang gobernador. Nga dili kumbinsido sa akong gibuhat. Oh, si Tyrone. Buisit. Tyrone, nga nung mitawag ka? Agaong Profesor Dago. May katingad-an karong pangitapo sa mga nagkalinlay tapit sa Sanla Barbara. Ug unsa naman usab ka ng balita ang uway hinungdan? Ha? Ighan sa mga kaliwatan ng zombie ang naurian o napalikan sila panimot. Unsa? Oo ka na. Unsa ko nag-isulti nimo? Karuha, pasabta ko! Profesor, agaon, aghan sa mga zombie ang nabalik sa normal nilang kahimtang. Di na sila zombie. Ha? Ug unsa ko ka ng binuanga? Unsa ra masab ka ng klasiya sa fake news, Tyrone? Dili kini fake news, Profesor. Mo kini karon ang nahitabo. Binuang! Ayaw ko patuhua, Tyrone! Binuo na kapisulti, Profesor. O karon nga imo kining mapamatudan, may mumutanaw ka sa mga balita sa TV. Kaya na paniog-og naglanog-lanog ka na karong balita. Unsa? No! Unsa kining hitabua? Ngano kini? Dili ko makatugot ini! Dili! Mana ini baliog, Patilom. Nga may mga drone nga nagpapadupad ka sa libog-libog sa lungsod. Gusto ka nang malapit sa Santa Barbara. Ngay matignan sa mga nakasaksi. O nakakita nga may kipag-spray. Sabab kisabot sa karaganan. Mawang nakapabalik sa normal nitong mga samaka na itong sumbi. O kinsa ang himo nini? Kinsa, Bro Gardo? Bro, namayag pag-usap ang nga ni Juno nga superhero nga sa mihimo nini. Unsa? Juno nasab? Ayaw na kong padunggan yan nga Juno, bro! Kay patay na si Juno. Gikumpirmar ka na mismo ni Profesor o kagaong Draco! May mga taga-media karaka-video sa naglupad ka Juno sa kanginan sa Santa Barbara. Huwag makita mo ka na karoon mismo sa balita sa TV o trending sa social media. Unsa? Dili ko makatuon ini. Si Juno tuod. Siya ka na. Buhi to ng animal na Juno. Unsa ka ng glasiya sa kinat sa kaanginan nga naglupad. Karoon lang ko makakita ini. O naidagang mga drone nga naglupad-lupad sa kaanginan. O i-close upan sa kamera. O may gipang spray sila. Dili kini tinulod! Dili! Dili tinuon kini akong nakita. Buhi gyud si Juno. Ibalik siya. Pero patay na siya. Nasayod kung dito siya sa sud sa laboratorio diyang niulbo o nasunog kini. Unsa kining hitabua? Hello? Agawon tingali na saksihan na mo karon ng balita, Profesor Drago, nga buhi gyud si Juno.
Ingon sa dili ako makatuod ini, Tyrone. Dili. Gamiton ko ang tanan kong mga kaimanan dira sa akong laboratory sa university. Aron makuha o mapatay ko siya. Ah! Nakita ni mo malina, Lindel, ang gibuhat ni Juno ug sa iyang amahang si Haring Saturno. Tinuod yun silang duha nga mga superhero. Lakip na ang robot nga si Arto. Nindot kay silang tanaw ng Binsya. Tinuod ka na ng Binsya. Lindel, sa atong pagtanaw din sa screen sa ilang kalihukan sa gawas, mura kitang nagtanaw og salida sa sine o baka sa TV. Tinuod ka na, Malina. Ug tugag yun sa kahitasan ang amahan ug anak. Si Juno ug si Haring Saturno aron mahimong manluluwa sa katawan batok sa mga taong dautan. Yes! Nagmalampuson kita kamalang sa tono. Nalukop na natong spray ang kinatibuk ang lungsod o kabaranggayan sa Santa Barbara. Kung sa gantungan to at hinahinay nang mabalik sa normal ang dagat sa mapakitabo sa tibok Santa Barbara. Amahan ko, Gary. May nakita ko talanawon sa kumunahuna. May mga chopper nga nag-spray sa nagkalalayang dapit sa nasod. Lain sa Luzon, lain sa Visayas, ug lain sa Mindanao. Mausap ka rin ako nakita sa hula-hula, Juno. O Oy, kamiligro niini ang katawan. Kaya nalantaw na ko nga maugihapong kagawa ang ilang ipang-spray. Kung mao ka na, panagsama kitang nakita, amahan kong hari. Kinahanglang atos lang masumpo, Juno. Samtang dili pa uwahi ang tanan. muapil ko sa maong bugno, kamahalan. Mo-divert kita dito sa maong dapit, Arto. Tagsaan ta ang maong dapit. Kamahalan. Ako ang Luzon, amahan kong hari. Ako ang musumpo sa mga chopper. Ako sa ang Mindanao. Ako sa magpabilin ko din sa Visayas, kamahalan. Paliwanag ng matagot mo. Moderasyon na kita sa maong destinasyon. Karon na yun. Animal. Unsay akong buhaton. Buhi si Juno. Ngano mo siya mamatay? Ngano? Oh. Ang radyoso sa chopper. Ang piloto kinimitawag. Piloto, unsay balita? Nganong mitawag ka? Dili ka magbalang puso sa lutang na imong tigo, profesyon ka ko. Dili! Juno? Animal! Ikaw? Paabot ako, profesyon na ako. Kay ikaw nga mong isunod ini. Unsa? Sige, buhata ka na, Juno! Buhata ka na, animal! Hello? Hello? Ana ka pa ba, animal? Juno! Juno! Hello, agawan, Professor Draco. Kinahanglang mulihok ng katayron. Kaya nasabot kong nakuha na ni Juno ang usa sa mga chopper. Nga kong isugo sa pag-spray sa virus sa nagkarinlaing dapit sa nason. Ug dili ko magkatugot nga mahimong babag ang animal nga Juno sa akong mga plano nga nasugdan ko na unta sa paghimo. Dili yun! Ug unsay akong buhaton nagahon. Unsa, Professor Draco. Amahan ko, hari. Nasanta na ko mo sa ka-chopper. Nga puno sa kagaog, nagsugod na unta sa pag-spray ni. Nga buti pakatap ni Professor Draco. Ingon masab ko, Juno. Nasanta na ko o napabuto ako sa ka-chopper na may susamang to. Hi! It's me, kamahalan sa Torno, Prinsipe Juno. Mission successful. Napabuto ang usa ka chopper nga inyong gisangon ako. Very good, Alto. Malauman kayo. Karon, 11 sunod atong misyon kamalang sa Torno.
Prinsipe Jono! Kinala matapos ng kadautan ni Professor Draco, Arto. Aron mahunong na kining iyang pagpanghatag og kadaot sa katawhan nga buot niyang kontrolon. Gusto ka na. Siya may sunod na tulong buhon o pagtaw. Gikasulti na akong salbay sa radyo sa usa ka mga chopper, amahan ko. Di palang dugay. Ug nakita ko sa kong nauna, nga tuwa karon siya sa syudad. Sa usa gyapon ka laboratory. Pero sa dili pala ito grabuhato, Jun. Kinahanglan masiguro na nato na wala problema sa tibok Santa Barbara. Kay kung may magpabiling bisag usa ka sumbi, mahimo gyapon kining mga takol sa uban o mubalik sila sa pagsanay. Magyot kamalan! May nahinumduman ko, amahan ko. Ang mga sakop ni Professor Draco. Sila si Tyrone ug katong gardo. Gusto, sila tuon. Usa sila sa nahimong hinungdan nga daling mikatap ang kagaw, amahan kong hari. Gusto ka. Kinahanglan nga makita mo sila, Juno. Itugyan ko sila kanimo. Ako rin mahibaw nila, amahan kong hari. Bayran nilag mahal ang tanang kadaot nga ilang nahimo. Salamat sa Ginoo nga nagmalampuson sila si Juno, Haring Saturno ug Arto sa ilang misyon, Malina. Dili hitop nga nang akong kalipay ning ilang kalampusan ng Binsya. Ako sad, nalipay sa kuining tanan. Pero hinaot unta nga sama nako. Ang akong pamilya nga nahimong zombie. Mabalik unta sa normal ang kinabuhi. Mao ka na karoy gilihok nila ni Juno ug Haring Saturno uban ni Arto. Ingon og sa pagahigit anak ko sa unahan nga mawa na ang kahadlok sa tibuok Santa Barbara ug sa mga dapit nga nahimong biktima nila ni Tyrone ug ni adtong dautan nga Professor Draco. Nasayod kong maabot yun ka na higayon na, Lindel. Kay naauban ka na to ang Ginoo. Ingon di ana ang gahom sa pagampo, Malina, Lindel. Pero ang mas nindot nga akong napanglantawan, Malina, ang umaabot ka kalipay ni mo og ni Chonyo, human ining tanan. Oh. Aha? Mao ka, Lindel? Mahitabo ka, na? Malina. Malina. Hello, bro Gardo. Hello, Bro Tyrone. Dahil ka lang sa mga kanina mong zombie na nabalik sa ilang normal na estado. Nabinagyan sa itong dapit. Kaya mga tao sa itong dapit, ipagapuna-puna ni Juno og spray sa pagsanta sa kagaw nga itong ipakatap. Unsa? Maya kong naibawan. Nagpakita ka na ito si Juno. Huwag nahadlok ka ba, ha? Sa itong kaimtang, bro, huwag kita ikadlukan. Ang pataga ko sama sa ban kung mabalik sa normal ang akong pagkako. Huwag unsay but mong ipasabot, bro. Nga gusto kang mabalik sa mong pagkaikaw mo ba? Bro! Hello. Bro Gardo. Hello! Kalit lang na putulang ang mong nagsulti. Iya ba kang gituyo sa pagputol? Animal ka, Gardo. Kung iya mang gituyo sa pagputol, nganong iya man yung gibuhat. Murag may tilimadaon kini. Atua karon siya sa among dapit. Dili ka nga nabalik na siya sa iyang pagkasiya. O dili na siya usa ka sumbi. Mao ka, ha? Ah! Salamat, Juno! Ang superhero! Nga nabalik na ang kalinaw sa ating barangay! O nabalik na sa normal ang mga tao nga nataklan ka ni sa pagka-zumbi! Mabuhay, kikaga! Mabuhay, si Juno! Ang superhero! Karon, Juno! nga ana mo'y tambal nga inyong magamit batok ni bisang kinsa nga natakdal sa pagkasumbi. Mas magmalinaw ng inyong kinabuhi. Magtinabangay kita nga dili na mo katapa ang mga kagaw nga da sa dautan nga Professor Draco. Salamat! Tagayong salamat, Juno! Salamat, Juno! Salamat, Juno! Salamat! Wa ka mo'y angin pasalamatan ako. Utang na to sa Diyos kining tanan. Wa gitan niya pasagdi.
Gikan pa niya adto og hangtod karon. Dili siya buot nga mahimuwag kita kaniya. Dili gyud. Mabuhay si Juno! Ang superhero! Mabuhay! Salamat. Salamat kaniyong tanan. Juno! Nasalamat mo, Juno! Oh, oy, Sigardo. Sigardo. Pabantay, Juno! Ibasin og usang paghihapon na siya kasumpi! Bantay, Juno! Pamayang ikadlukan. Juno! Nabalik ko sa normal ng estado, Juno! Kailangan ko sa kasumbi sa ni Proteron! Gardo. Una, nabalik ko sa normal ng estado sa akong pag-ako. O di na ko sumbi, tungkol siyong ipaghatag ng tambal nga gispray ni tatay nako. Salamat din, Juno! O sa kagid katilaon nga bayani o hero. Superhero alang sa tanang mga tao. Og, nakita na ko akong sayop, Juno. Ang pagdapig sa kadautan ni Proteron. Gardo. O, mayon ta, Juno, nasama na ko. Mabalik na sa normal nga estado si Proteron. O sa pakyapon ka sumbi ang karon. Og, matagal tanin mo siya og higayon. Nga, manahuna niya ang iyang masayop. Kinakinahanglan siya sa iyong panabang, Juno. Mong, kaloy si Proteron, Juno. Gardo. Aniya, Professor Draco. Agawon. Nasugod ko na ang robot suit. Kung mao, kung sabay mong ipaabot, tumana ang akong gisugo kanimo, Tyron. Ipakita ang imong kabangis. Sunuga ang tanang mga edipisyo o mga kabayan nga imong makita. O panayuna ang pagpakatap sa kagaw sa zombie nga nakaroon sa imong lawas. Matuman ang buot mong may tabo agawon. Matuman. O buhay Juno bisan kinsa nga superhero nga makapukong nga nako. Maayo, kay nasulob na niya ang robot suit. Ug sama sa nausab si Tyron so sa ka-robot. Ug way tambal nga makasud sa iyang sistema karon nga gisulob na niya ang maong suit. Way si bisan kinsa og Juno nga makapugong kanako sa buot kong mahitabo. Wa ug wa! Amahan ko, hari. Gisubay na ko balik ang tanang dapit sa mga kabaranggayan sa Tibok, Santa Barbara. Aron siguro, nga walay mga tao nga nasa estado sa pagkasumbi. Ingal mo sa bago, Juno, anak. Ang tanang mga lapit nga posibleng may mga zombie. Oy, akong isubay. Aron hipit ang mawa ang kagaw nga minugna sa demonyong Professor Drago. Ako sa kamarang sa Torno, Prinsipe Juno. Nagsubay sa ko sa mga dapit o nag-spray sa tambal gamit ang mga drones sa mga dapit nga awan ninyo mabot. Salamat ka nimo, Arto. Very good, Arto. Thank you, kamaran. Kanindutan aw nila ni Juno, oh. Niharing sa turno nga naglupad. Og ingon man anang robot nga si Arto. Og sakay sa gamay nga space car. Silang tuloon, nindutang tan-aon. Matuod cute nga superhero. Nga mo'y miluwas sa katawan batog sa kagaw sa zombie. Nalukom na ba ka ni Juno ang Tibok Santa Barbara, no? O ang ako kahang igsuon. Kumusta naman ka, Lindel? Ang ako sang pamilya, Malina. Kumusta na ka sila si tatay og si nanay, no? Ingon man ako mga igsuon. Gisiguro ni Juno nga mabalik sa normal ang kinabuhi sa mga tao sa tibuok Santa Barbara. Lakip na ang kasikbit ni ining mga dapit. Nakita ninyo kung unsay ilang gibuhat. David siya, Malina, Lindel. Si Juno! Juno! Juno, anak, nakita og nagpamati kami ninyo. 90% na kinatibok ang Santa Barbara ang nasa normal nga estado. Pipila ka gutlog ikan karon. Hingbit ng gawas ng sa kagaw ang tibok na lawigan o probinsya. Salamat in taon sa Ginoo. Salamat, Juno! Juno, salamat ha. Sila intawon si tatay o si nanay o ang akong mga igsuon. Nagkinahanglan sila sa imong panabang, Juno.
Ingon man usab ako igsuon, Juno. Og ang tanang mga taga-ato, ang mga kabataan nga naturukan nila ni Tyrone, kaluy sila. Ayaw ka ka, Malina. Sa gikingon ko na, 90% na ang nabalik sa normal nga estado. 10% na lang ang kuwang og hingpit nang magmalinaw ng tibok Santa Barbara. Ug bahin sa inyong mga mahal sa kinabuhi, ipaniguro na ako ang ilang kaluwasan. Shit! Ulos dili na makontak ang duha ka chopper nga akong gisangunan sa pagpakatap sa kagaw sa mga nagkadayang dapit sa nasod. Bullshit! Dili ka makapugong sa buot kong mahitabo, Juno! Dili. Kaya niya na. Andam na ang tanang mga drone nga mapadayon sa pagpakatap sa kagaw sa mga hilit nga dapit nining syudad. Ug tan-aon ta! Tan-aon tag unsay imong mahimo. Tan-aon ta! Si Tyrone kining bitawag. Tyrone, unsa na? Iya, agaon kong Professor Drago. Daga na sa mga kabayan ang ako nasunog. Kana, Tyrone. Himo ang impyerno ang tibuok lungsod sa Santa Barbara. Himuha kining impyerno! May nagkinalalasap sa kubanabang. Kung saan sa kining hitabo ang akong huna-huna. Niya. Ginoo ko. Robot. Ana nasab ang robot nga kaning nanunog sa mga edipisyo sa lungsod. Ano usab siya? Nanunog na usab. Dili lang sa edipisyo. Lakip usab ang mga kabayan nga iyang maagian. Palawman ko ang paglantaw sa akong hunahuna. Tubong sa mga robot. Niya. Oh, si Tyrone. Siya ka nang nasa sod sa mga robot. Nagkagrabe na gina yung kadautan. Dili lang sa iyang pagkasumbi. Lakip na nining iyang pagpanunog. O nagpanawag pa siya sa akungan. Kung mo, paabot ako, Tyrone. Paabot ako! Sige! Palaban mo sa inyong gilang superhero nga si Juno! Palaban mo! Na! Sige! Sagna ninyo ang bulog sa kayong akong gitira sa mga edipisyo o kabayan! Sagna ninyo! Sige! Tanahon ta! Tawgan ninyo ang inyong superhero! Tawgan ninyo! Mga pulis nga nagsingabot! Ang mga buwang! Di ka mo makapugong ka lahat ng mga animal mo! Ang mga buwang! Ang mga hungog! Sige! Updagin niyo mga bala sa pagtira na ko! Tanaw, tagbakadot mo mo! Tira pa mo! Ayaw mo pagulong! Yan piliman ninyo! Nangasunog sila! Nangasunog! Sama ka sa baes! Jolo! May kayo ipakita ka na! Kay buot kong magpigi kita! Nakalihay sa sabula na kayo! Huwag naglupad-lupad sa ibabaw! Animal! Di akong gitirahan ng presidente! Buset! Panawal! Ginay mo boss ko! Mulupad ko! Naku, kang ikaw na makalupad, Juno! Sige! Magsangka ta sa kahanginan! Magtakos o magtigi ta! Ayaw paglihay! Superhero ka nang ka, ha? Ayaw ko pong siya sa magsukol!
Kuli mo karon! Hilom! Ah! Naigo ko si Jolo! Naigo ko siya! Og tuwa, nag-anam siya kahug. Oy! No! Kalit sa misolbong og balik pagdupat! Animal! Og kusog sa milupat, paingon ako! Doon lang ka siya! Ikaws kinay mapantaron! Di ko makalimutan sa puso niya pagdala ko sa itaas! Ilang po yung sikat! Ha? Nalambuyog na ko sa paingon sa mas ibabaw pagod! Huwag tuwa! Gusto kayo sirko-sirko! Ginoo ko, kakusgan ni Juno Malina, Lindel. Kangilngig ni Juno ng binsya. Lindel, kusgan kayo siyang milambuyog kang Tyrone nga usa ka robot paingon sa ibabaw nga nagsirko-sirko. Labing siguro, malipong yun si Tyrone nga naa sa sud. Ug mahimong mamatay siya, labi na inikahog niya sa ubos. Kay siguro magkiting mabungkag kung mutog pa na sa yuta. Diyos ko, kaluoy ni Tyrone. Bitaw ng binsya. Mula na'y angay niya ng binsya, oy, Malina. Angay niyang bayrat ang nahimo niyang sa, dili lang ni Juno, nimo, og bisa nako. Pero labi na gyud sa mga tao nga ilang giilan atong Professor Draco, og nahimo nilang biktima nga ang uban in town nangamatay gyud. Pero, nabati ninyo ka kanina. Nanghangyo si Cardo ni Juno nga tabangan si Tyrone nga mabalik sa iyang naandan nga pagkasiya. Si Juno na'y mag-igo ana ng binsya. Kung tabangan siya ni Juno nga mabalik sa normal iyang estado ng binsya, Malina. Kung mauman lang gani kihapon iyang batasan o kinaiya, mas maayo patingali nga tapuso na lang siya ni Juno aron matapos sa iyang kadautan. Lindel! Nagpadayon ang kusog nga pagsirko-sirko ni Tyrone. O nakita sa kong na nga nawala siya panimot tungod sa kakusog sa pagtuyok niya nga kung ginabuyog. Sugaton ko siya o itugpal dito sa ubos. Gusto si Gardo. Ang ngayon siyang hatagan o higayon. Basin kung nakamgo na siya sa iyang lahimong sayop. Kung mabalik na siya sa normal nga estado. Hindi na siya. Itugpa ko na sa sobos. O bangita kong dapit nga halayo sa mga tao. Dugay pa siya maulian. Kinala nga pampagun ka itong mga kabayan o edipisyo nga yung gipang sunog. Una ko pa siya balikon din Wap! Magdali ko. Aron din na mo katapa ang dakong sunog. Kinaing akong computerized o private plane. Huwag akong gamiton. Uban ang mga drone sa padayong pagpakatap sa kagaw sa mga dapit nga layo sa syudad. Maayo kining eroplanuha kay may mga laser o rocket launcher. Aron kung ikasugat ko si Juno o bisan kinsa nga animal nga superhero, dili maka-atrakan ako. Yan na. Padaganon ko na kini. Ha! Why, Juno? Bisan kinsa nga but-buton nga superhero nga makapugong nako. Wag yun! Nakita ko sa kahula-hula ang gibuhat ni Juno. Gibansuyop niya ang tubig sa dagat o giwakling ito sa mga kabalayan o edipisyo ka nga sunog. Kamalang sa tornong,
Arto, Nauman ako sa kong gibutaon. I'm done. Unsay sunod kong buhaton. nahumanaw sab ako sa kong gibuhaton karon Arto. Tabagan ta si Juno sa pagpaong sa mga nasunog nga edipisyo o kabalayan nga ipasunog nitong Tyron. Nagpaingon ako ngadto sa kinapusurang bahin sa lungsod sa Santa Barbara. Okay, kamalan. Modiretso na ko itong tao. Mag-aabot kita dito, Arto. Okay, kamalan. Karon, naman na natong paong ang mga edipisyo o kabayan nga nangasunog amahan kong hari. Oh, Juno, anak. Salamat kanimo Arto. No problem, Prinsipe Jono. Oh, nanawa. Ang ayan kay ko diri ining space car nga kong gisakyan. Ikaw gyud Arto. Babuhay si Jono! Babuhay si Jono! Jono, salamat! Tanawa sa bus, Juno. Jono! Malipayon kayo mga tao sa tubuhan. Ikaw-ikaway sila magkamot tinigrato si babaw. Sikat na gyud kay ka, Prinsipe Jono. Di na gyud kapugngan. Kay tinuod ko man gyud nga superhero. Ikaw gyud Arto. Mubawas kong kaway-kaway nila. Salamat! Salamat! Oh, Juno. Salamat usab ka ninyo! Salamat! Kapil ko, mukaway-kaway pugtong. Yo! Tuloy, amahan kong hari. Si Tyron, atuon ko siya. Kay tingalig, maulian na siya sa iyang panimuot o makahimo na pulo niya hinog kadaot. Padayon, anak. Mubalik usab kami sa spaceship o magsuhid sa mga dapit nga among magian kung wa na bagyo na miling sumbi sa palibot. Sige, amahan kong hari. Pagamping, Juno! Kumana si Prinsipe Jono, kamalan. Kilab lang lagi. Tara, Arto. Yes, kamalan. Napagawas ko na si Tyron ining robot suit nga iyang gisulob. Isprehan ko siya nining tambal aron himpit na siya mamaayo gikan sa iyang pagkasumbi ngadto na sa normal niyang pagkasiya. Nalantawan ako, Lindel. Nga, hingpit na yung mabalik sa normal ang atong dapit. Og tanang dapit nga nabiktima nila ni Professor Draco og Tyron. Og magmalinaw na ang tanan. Unya, nganong mura ka mahinuog na kuul diha. Nakita na nato, luwas ang atong pamilya. Ang ikaw nang malipay, dili ba? Angay ka akong malipay. Nga napanglantawan man usab na ako. Nga hingpit na kaming magkalagyo si Juno. Oh, Malina. Olin. Usa ko naging mong ipanulti. Uy, ganong kuwit. Kay dili sama ka nato nga kalibutanon si Juno. Tagalain siyang planeta. Og nagasinabot na sila sa iyang amahan nga si Haring Saturno. Og dayak na lang nga dadun kit siya ni Haring Saturno sa iyang pagbalik sa ilang planeta, sa Jupiterium. Hala? Bitaw no? Way laing tuyo si Haring Saturno sa iyang pag-ani sa atong kalibutan, Lindel. Si Juno ra nga iyang anak. Uy. Unya, musugot ay ka. Musugot ka lang di ay nga. Biyaan ni Juno. Dugay ko na siya giyatagan o kagawasan bahin, ana, Lindel. Kung unsa may iyang desisyon, dili ko maginlapot. Unsa? Naulihan na siya sa panimot. Hain ko. Ay, kung na siya. Iyan na si Inferno! Usa! Kinsa nagtala ko din eh. Tanong niya ako din eh. Yatong ka sa superhero din eh. Oh! Usa! Si Juno! Oh, si Juno.
Akan sa impyerno. Sa impyerno? Pisuan! Pisuan ka ni! Ubangon ko! Ay, kasakit sa ko. Nalipong ko. Kawasan na to imong pagkalipin. Imong patiran akong kilid. Kasakit. Yung sakit ka sa kilid. Sakitan, sakit di ay, sakit di ay. Ikaw mo'y nanurok sa kagaw din sa Santa Barbara. Pues! Pistahan ka na mo din sa Oats Prison. Pistahan! Dili na yun makunta si Tyron. Ang tamal! Ngano ka? Oh, ni anak ko tungod nining lungsod sa Santa Catalina. Ani ko isang buwag ang grasya sa kagaw sa zombie. Ang mga drone, pagkausin ko sila nining aeroplano, arong magsabuag sa grasya. Ganuwa na ko makita sa malina nga misugat na ko, Naibensya. Kapulang ko niya pagsulti, Juno. Naibensya, doon na ba'y problema? Sa kikaingon ko, kapulang ko niya pagsulti, ha? Karon nga hingpit nang nagmalinawon ang Santa Barbara. Og luwas na ang among dapit. Gusto ko, Juno, Unsa to? nga. Unsa to? Inyong dapit man. Oh, among dapit. Ngano? Wa ka ba mo ilan ako? Nga dito sa magpuyo sa maong dapit? Nasayod kang dili kasama na mga kalibutanon, Juno. Busa ka na moingon ka man Kadyo. nga. Unsa ba ka na imong ipanulti? Ayaw na lang kong pangutan ako unsa. Ang ako nga mohangyo lang ko nimo. Nga kun mahimo. Ibalik na mi si Lindell dito sa amo. Gusto na namong makita ang among pamilya. Og sama ni Haring Saturno nga imong amahan. Gusto na usab siyang madaka pagbalik sa inyong planeta sa iyang pagpauli dito. Malin ha? Dili lisod ka sabton ang mga ipanultin Malina, Juno. Nasabot niya ang mauban kay Gidnako balik sa itong planeta. Maong nakaingon siya niya. Amaan ko ng hari. Nagkinahanglan malimo ang atong planeta tungod sa mga pangitabo dito. Abasultihan ko ikaw. Dako na kayo na akong kalipay nga nasinati na ako ang imong pasensya. Nga ikaw, mitahod o miilan ako nga imong amahan. Amahan ko ng hari. Pero, dili ko mapugong nimo. Kung maubal ka man ako o dili, tahuron ko ang bisan usang imong desisyon. Pero maulit di man ang bisan usang imong desisyon, mahal ko yun ikaw. Mahal yun kayo anak. Amahang Saturno. Oh, Juno, ngan? may nakinahanglan sa akong panabang. Si Profesor Draco. Nagpadayon na usab siya sa iyang pagsabuhag o pagpakatap sa kagro sa usa ka dapit. Unsa? Ang tibugaw. Kinahanglan nga hingpit na siyang masumpo, amahan kong hari. Mangubal kita, Juno. Siguro utang makuha yun siya. Ayaw amahan kong hari. Itugyan siya nako. Sige! Alagad ko mga zombies! Pumatyan niyo silang talam! Ug supsupan ninyo ang ilang mga dugo! Arong mahimo silang sama ka ninyo! Hutom ta sila! Tusa ka na! May linya sa kilat o kayo na may babag ka ninyo! Dili ka ba malapusan sa tutan mo, ha?
Professor na ako! Kaya ako pusumbong ka ninyo! Ah! Animal! Kinsa kang nangahas pagbabag ka na ko o sa akong mga alakad? Kinsa ka? Ako! Si Juno! Juno! Luwas na kita! Ganyan na si Juno! Ang superhero! Palayo ka mo mga tao! Palayo ka mo! Palayo ko! Ang Robomot! Kira na matapos na yung kadautan! Professor na ako! Hilom! Sige! Tanaw na dili ka pamaluya ni ining upgraded kong Robomot nga mao'y nagkapaluya ka niyo pinagili Tyron! Mamatay ka na nining higayuna! Juno! Usa pa kining frequency sa magnetic field! Balik ko ka na mo, Professor! Kilat og midugdog sa kakusog sa pagsugad sa duha ka frequency sa magnetic field nga nasa iyang Robomot ug sa mas taas nga voltahe nga niya nako dalagpot siya. Nasunog ang Robomot. Hatagan ko kay higayon, Professor Dako. Hatagan kay higayon nga moampo na lang ug tubagon ang tanan mo kasalanan sa katawan. Hilom! Kung kinsa kay akong namaguan. Oh. Ako ang Diyos! Ako ang Diyos! May gikuha siya sa iyang lawas. Kung dili ka na mapiog sa loob mo, kining akong laser beam o electronic device ang makapatay ka nimo! Imo ko gipugos! Wala ko mahimo gawa sa pagtapos sa imo kadautan, Professor! Pasaylo ako! Pasaylo ako, Professor! Nagkirikig siya nga naigo sa kurente o hinahinay nga nasunog. Oh, may butog. Nabungkag ang ilawas. Yay! Mamuhay si Juno! Ang atong superhero! Ang superhero sa katawan! Nakakita ka kamalang sa torno? Kakuyaw sa gimo ni Jono? Tinuod din ang niyang gingon nga waan nga ibisan si Kinsa nga tao gamanan nga makabuntog niya. Aduna pa, Arto. O ka na ang magbubuhat sa tanang planeta sa kawalangan. Ang magbubuot, si Bathala nga giila din his kalibutan nga buhi ni Diyos. Tamalan! Kamahala sa torno? Ang kuwapa nga si Malina, kamalan. Dinhi ka lang, Arto. Kaya nasabot kong mahirundanon ang iyong tuyo ka na ko. Naninaw na nako ang tarang palibot din sa Santa Barbara. Ug nakita nako nga nagsaulog ang mga tao nining kadaugan sa tanan. Ang paghibalik sa matuod nga kalinaw ug kagawasan sa tibok dapit. Niyan ako sa spaceship. Biabli na ang ganghaan. Oops! Mingaw man ang palibot. Nabin siya. Malina. Lindel. Diyan ako. Juno, anak. Amahan ko, hari. Nga mingaw ang palibot. Hain sila. Tuwa sila sa sud sa laboratory? Atoon ko sila. Ayaw na lang usiki pa ang imong panahon sa pagsunod sa laboratory, Juno. Kay waklas na din sa spaceship. Mibalik ang silang tanan sila dapit. Unsa? Namugo sila kanako. Uwaw ko'y katungod doon pagong ila. Ilang kabubuton magpatod sila balik sila dapit.
sa ilang tagsa-tagsa kapiliganan. Lakip na si Besya, ang gila mong inahan, Juno. Unsa? Juno, anak. Gikinahanglan ka sa itong planeta. Gilauman sa taga-Jupiterium ang iyong presensya alang sa ilang kaluwasan. Kaya giatake kita sa mga alien. O ikaw lamang ang magatabang nako nga mabalik ang atong kaugalingan. Pero sa magkausap, sa ako nang ikaingon, dili gyud ko magpugong nimo kung maubalik ka man kanako o dili. Amahan ko, hari. Angay man ang tatang maglipay, uy, kay linaw na, wa na'y zombie. Nga normal na ang tinan. Pero, magkalagyo man dahil mo si John Nolin. Kung tinuod siya kaniyang mahal, nga naman ko di ay kung dadong kaniya silang planeta. O di ba kaha, dili siya muupan sa iyang amahang hari. Nagasulti namin si Haring Saturno Lindel. Gikinahanglan niya si Juno nga iyang anak. Tungod sa mga panghitabo nito nga si Juno ra ang makatabang. Hinungdan nga wa na ako paabuta pa nga mabalik si Juno dito sa spaceship. O gusa pa, ang pagbalik na sa normal sa atong dapit ang ipaabot ni Haring Saturno sa ilang pagbalik sa Jupiterium. Hala, uy. Ay, bakit? Ay! Malina? Kuyawan ako ni mo siya nung, uy, ikaw man ko di ay na. Sige, Lin. Pagsulti mo, klaruhan ng status ninyo, uy. Ningi kayo na. Dili kay si Haring Saturno ra nga imong amahang hari ang nagkinahanglan ni mo, Juno. Lakip na ang imong kaliwatan. Naglaom silang tanan ni mo nga maoy mo luwas nila dito. Busa uban ni Haring Saturno balik sa inyong planeta. Malina. Pero timan ilang. Mahal ta kaayo ka, Juno. Labaw pa sa akong kinabuhi. Malina. Malina. Ngano? Okay ra ko. Lain lang ang akong ginawaan. Pero... Wa kay angay kabalakan ako, Juno. Og salamat sa tanan. Sa imong pagigugman ako. Pagaksa ko, Juno. Malina. Sapat ni Malina, dugay ko nang gitunan ng akong kaugalikon, Juno, sa pagdawat sa kamatuoran nga mubiya kagyud ka nako ug muuban sa matuod mong amahan. Naipin siya. Ayaw ko kabalaki. Kay maski kinahanglan ka sa imong amahan ug sa imong mga kaliwatan dito sa inyong planeta sa Jupiterium. Luwasa sila, Juno. Luwasa sila. Naipin siya. Pagaksa ko na ito. Juno, anak. Rogardo, ipaabot paliog nila ni Malina, Lindel, ug ng Binsya ang akong pagpangay pasaylo. Nagbasol ako sa tanan akong nabuhat.
Ug angay lang nga mabalog ko ning bilangguan. Tungod sa tanang sa nga ako nahimo. Okay, Tyrone. Mag-abot lang kining imong karoon ako. Salamat kay kayo, bro. Kunya pala unta si Jono. Mangayo po unta ko pasaylo niya. Ug magpasalamat ko niya. Sa paghatag niya laing higayon ako nga mabuhi pa ko. Dili na sabot nga mo pagikan pala ko amahan ko, hari. Kay masikag all nila. Nga mugikan ko palayo gikan nila. Juno, anak. Katatsing ba sa imong kinabuhi mahal nga prinsipe, Jono? Bot unta kumuilat pero wa man ko'y luwa kay naguol kong naguna-una. Cute, Arto. Ang gusto po unta kong mangihi pero di po ko kaihi. Hey, kanimo, Arto. Ang arang-arang na lang kay mipahiyom og gamay kamalan. Pero si Prinsipe Jono, wa gyud. Gusto na ka ng istorya ni mo diha, Arto. Pangandam na. Kaya mo balik na kita sa Jupiterium. Okay, kamalan. Andam ka na ba sa itong pagbiyahe balik sa Jupiterium, Juno? Uwaman ko, hari. Pandala na ang powerful engine ng spaceship. Aron mabot na yun kita sa itong planeta. Yes, kamalan. Inahinay na kinimisaka si babaw ang spaceship yun. Makabalik ka na yun sa Jupiterium. Ni ako nang binsya, dili lang sa pagduaw nimo. Apan sa paghangyo nimo sa makausapa. Nga ato ka na lang mupuyo sa amo. Nga mo'y gihangyo sa Juno nako. Bitaw nang binsya. May magod nang nakay kauban ko at kay tiguang narapak ka nang. Ay, ayaw na ko ninyo kapalak Malina, Lindel. Kay ligon pag akong lawas, oy. Pero nang... Oy, ginoo ko. Naunsa ka, Malina. Hala, uy, nga na magkalin. Sige na lang, tsaka yun, anak, ay. Ang tinuot, Lidel. Nang binsya. Mabdos ko sa anak na mo ni Juno. Ha? Unsa? Ginoo ko. Hala. Kung bawa ka na, mahimo na day kong amahan ini, Malina. Juno! Juno! Hala! Juno! Anak! May balik ka! Juno! Oh, mibalik ko. Kaya dili ko mabuhi kung wa mo mga mahal na ko sa kinabuhi. O dili na kita magbuwag pa. O magkalagyo. Hangtod-hangtod. Dili na. Og dini mga higala natapos ang atong sugilanon nga nag-uluhan. Juno, ang superhero. Gisuwat ni Glenn Pino sa direksyon ni Inday Bambina. Spinner Ariel Mancao. Recording editor Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Garing. Apan sa dili ba kami hingpit man namilit, aniya mga artista nga naghatag og kinabuhi ni maong sugilanon. Sa papel ni Juno, ang katapusang drama sa radyo ngagyapilan sa mahal namong Ray Boris o ang bago nga nagdasangan nga Juno, Randy Padayaw Suson. Sa papel ni Malina, Carol Marie Hikain, Bensya o Glendel, Jennifer Dato Minyosa, Tyrone, Jojo Aligre Buron, Saturno, Clint Garing, ug sa papel ni Draco, June Caracapohanes. Sangan sa RMN, kini si Ariel Mancao, ug daghang salamat sa pagpakig-uban kanamo.